saba mo, mabuyagan ta. Pasagdahira na sila kuya. Enjoy ra na nila ilang life ba kay tagsarbi sila kasuroy. Ay tama pa no. Hindi ta sa view diri mo oy. Lagutay na iwit rin. Ay, salamat. Nakaabot pa jud ko labugoy. Goy, nakaandam na day mo. Udya na. Udan na kami. Ay, sige na. Basta po. Ya, tara na. Sige. Sige, pampatan na lang. Tumulong na ko yan. Ti, asa ganita ninyo mag-New Year? Basta na dagat, mauna na. Yes! Sige na, Ti. Dila na. Ang bata din nalimtan. Ay, bita na, be! Mga tunata! Dali-dali mabud mo oy. Sige na. Andam na mo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Alabi, mako na ta. Yes! Mako na dyan ka! Okay, mako na ta! Ay, umako na yun! Sa pagising ko sa umaga, Bidi bang bang, bidi bang bang, bidi bang bang, bidi man. Yes! Yes! Mamili na dyan ka! Yes! Mamili na dyan ka, ma'am! Yay! May pagtukan na dyan ka! Yay! Ignorante! Jopay, kamusta ka na? People say that I'm a fool. Well, I don't know. Yay! Nakaabot na dyan ka, Davao Oriental! Uy, saba mo, mabuyagan ta. Pasagdahira na sila kuya. Enjoy ra na nila ilang life ba kay tagsarbi sila kasuroy. Ay tama pa no. Hanggang sa dulo ng mundo, sa baryong tahimik, umaga'y ligaya. Yes! Merry Words na! Here we go! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Lagay na sa bukid na ay! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ulala sa isang gabi at di mapakali. Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang
Baa po ninyo, oy! Paghilo mo, be, kaya di ko kakonsentrate dire. Ha? Bitaw ma, hilo mo diha. Country road, please take me home. Yes! Look for the sun! Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain. Sa muka dyan ninyo diha, oy! Ayaw lang kalampag pa. Yes! Sa sentro na ganda! Kapit na sa amon! Ama, nandun ta sa view diri mo, oy! Lawa, La, nandun ta diri, oy! Yes, mati na jud. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ala, kanindot sa Turtle Island. Another reggae. Country road, take me home. Dahil wala rin mangyayari, tayo walang Times late under the moon, then I thank God I'm breathing. I work all night, but I feel so calma. Day and night long. I can tell by your eyes that you've probably been crying for. Ay, Lord. Gregorio. Gregorio. Makaligo na dyan tani pang. Tara, tara, tara. Tara, tara. Tara, eh. Labi, si Jana. Ala, oh, si Jana, nabilin. Hindi, Tulog to ba? tulog siguro na, pre. Daw, be? Ay, Ay, nakagin di na arat. katulog. Jana, tara na. Ay, dyan na. Jana. Uy, di. Nakatulog. Abot na dito. Oh, abot na. Tara na. Ay. Sige, sige, sige. Tulog man ka diya. Katulog ko eh. Yan na. Tara, tara. Tara din. Tara din na dyan. So. Tara, tara. Ay, ulang ako. Magkunarami pa. Langay kay ka. Ate. Ngito si Tagatis dito ah. Tara dyan na, mag-untag Tara dyan na. Para natin. Ay, ilang ako ba? Mamiyot, ba't mo? Wow,
Oh, niluto ni Linoy. Sulit ko tinuto. Yes! Happy New Year! Nagutay na init ko nga ko kasinggit ko Happy New Year. Kamu ka oy.